Kasama ko taga Valencia, Fiesta again! Ay, pagsasalaan. Ay, anong basket yan? Kuha ko na ako kung ito yun. Ay, kaya. Siguro sila Kinsa ni sila mo? Kinsa po ni pa na. Kaya tayo ka lang. Bago pa na wala ilungan ng bahaw niya. Baya, basta eh. Di manggana. Good morning. Das kuya da. Nagkubaw. Nakaw na po ni guys, padong mi Mario. Pado. Wala. Garcia. Garcia ni Deno. Garcia. Dumagal po ko kabidyo dani. Muna yung sitwasyon karon sa among biyahe. Sa among kuan. Nagkubalon. Rapid balon. Sus, buto gadi. Wala ka na iligo. Ligo pang yapon niya sa irakon. Hindi hiling ko. Ano kaya ko? Hindi hiling ko. Hindi hiling ko. Wala. Kahapon naman ko naligo. Pag ulan. Gusto kayong ulan kahapon, ligo ko. Uban ko na ko gali. Pero arang hilak ka kadlawon. Ngayon ko kasakit sa ang kuan ay. Ah, puti dito dai mawar man ni dai. Sunblock man ni. Tapos mga anak ka, minyo. Meron kay Oo. ka. Iba ka kung saan pagkuhan. Mukhang man tsukag kalisod. Di pwede man kaya hay ka. Eh, kaya, ka. Hindi na po di mga anak si Imen. Mga minyo ni. Ngayon ni mo choose wisely. Ang anak, di ka ba sa inahan ba't tutup din maminyo? Di pagkabawas. Malagi. Pero pag maminyo na, magkariglar na siyang anak, kana nakabawas lang. Kaya kana na. Ay dang, kinahanglan pa magkamubaos man ngayon ana ang Ginoo nga baos sa imong inahan, wa baningon na. Ang gingon sa Ginoo, honor your father and your mother. Wa siya niyong bawsi imong inahan. Bawas mga nabinugha nga imo ra sige nimog tigbas. Mabunal mo gani usay sa tiil. Muli kuy gyud ka pa. Ata yung likoy. Kabaos ra. Mama gigutom ko mama. Ay, dito na. Kapit sa tas video ron. Walay kwartang video na wala. Dito na kita sa balaya ni mga on. Tama ka pa itong video ron ni. Text na lang si ante nga kuan. Uy, ano man eh? May kuhan. Sa sunog. May mo ka itong video ron. Sut ni atras sino? Adi? Padong dito. Okay. Ang bulan. Oh, wag ka. Protection. Sa Garcia. So, kung ako bulaga ratlo sa Yusuf tinagas dahil nanay earnings sa YouTube ko eh. Hala ka. Wala yan nila. Ito ako na simbahan ng Garcia. Garcia Hernandez.
nagsuka-suka ko kini. Muna ni. Yatay, kung rin ang kuto-kuto dahil Hindi ka ba hyper-acidic nung dahil. Binog, kini anak na ko ani. Mukhang is kuya. Gusto ka musaka kag stage niya. Nag-wheelchair na ka, tinta na ka. Nabuntis, tiguang na, tinta na. Nakaanak yapon, abnormal ang anak. Sa mukha tagaan. Nakaanak lagi pero abnormal. Mas hindi genius po, doram ng kapainan. Di, pag tiguang nami. Di lagi. Matiguang na mo. Di lagi. Duhara yun ay kapainan. Genius na or special na. Special na or gifted na. Duhara yun na. Pag tiguang na. Oh. Mo ba? Ha, Kasi hindi, maka-gifted ka. amang minupusal nga isuon. Gifted. Marami. Minupus mo na. May bunso. Kasi sa kung naibawaan, pag nagko na mag-edad, nga makaanak, wala na. Murag ko na siguro na siya. Karong, Pero ang 45 ba? Pwede pa na. Pwede. Pwede pa na. pwede pa. Na mag-50 mga anak. Sana pa'y regla mga anak. Badsud. Yan. Amag sa India, si Tinta ng anak pa. Bitaw. Babae? Kaya bitaw. Sa India, babae ng anak gani, babae yun. Bawa ni siya, uy. Mali anak ko eh. Ay, bayot mga anak. Klaro ni ka-istorya ni siya. Bayot di ay. Ya, babae. Di na may ano sa guys. Tinta day. Sa matong sarya na. Nanganak ko siya natural, uy. Si Tinta edad. Oh, Indian. Lahi mo gina sila. Sila Ano sa na mo na siya? Di ninindot. Oh, awa. Asa? Awa. Oo, diya. Klaro. Diya, ang kuhan. Ang Dito na unahan. storm. Nakasot. Storm. Yan, diya. Oh, grabe yung kabaw. Hindi ka maligo. Dani, manig na ikaw. Anday, no? Ano? White siya, no? Pataka, magkagaw siya pa mali. Hindi pa man mauwang ka tong Marble Beach. Ang sadya ka. Alipong. Namahaw ka wa. Alipong lang. Ano bag sa Regabalid. Ako ra pa to kitakluban imong gatas kay Hala. Kaya. Ano ko sa dali. Naligo mo. Oh, ito day. Natok day. Bawa mo. Lalgam ka taron. Ikaw. Para. apa yun? Sibo. Uli mo daw sibo. About man. Baud do dagko baud. Okay, wabi. Eh ipon lang una ni postpone lang unang bebay dagat ron kay Lagi. Kailangan yung mag-birthday ko. Na. Ani? Narigo na ito. Oh, sus. Tara. Ay, ito wala na. Tayo diri, oh. sa Duero na dito ang wapo kong mga baud dito. Wa na mo lambing. Dami sa hagna. Ano mo ako? Basta na ni Magdo. Hagdo na na. Sa merkado kayo mga tayo bingka. Sa ilutak. Tara guys. Libot mo. Sige, isda da rin, no? Wow. May mga ulit na isda. Ang barko. No. May biyahe, oh. Pero ano siya? May biyahe lagi. Standing sipot na siya. Ano guys. No, Mickey. Nakabataan eh. Wala. Parking. Dahon sa Dahon saan sang dahon ah? kuan. Anong may mahogany. Di, kuan. Ano? Jimilina. Gemelina day. Jimilina, may kuan. Mahogany man itong pula day.
Melina. Melina. So guys, nakapait na ko dito sa Hagna og kuan guys. Suman og puto nga balanghoy og kanang luto sa balanghoy ay. Kay mga na-request ni Mario. Wala akong sagbingka o sa lihan lagi bingka kay Uwan. So mo to nga kita naman dyan nagputo. Hindi nasunog dos niya guys, so dami kaya padong namin ali siya patay ni padong ng ubay. Tsaka dami guys gikan patay mi balin siya dito sa dimig BGMP kay naguli namin mo hapit sa family house kay si Mario haman lang alutuan kasi sa mga request niya mga ipaluto adobong Adidas kaning tiil ja pinauga adobo nga atay adobo nga banbalunan mga isang karon na ipaluto. So magluto ko daan dito guys, so alam ko wala ko naka-video itong mga ang paladoon kanang magpaluto din sa daan kay murag di na sa kazo mo kaon sa kuan sa pagkaon sa BGMP kay ato lang ko ni sa ikon sa lain kay murag kuan na sila sa indaan ni kanang basta crisis na. So mo na guys kadadto na hon sa mga japot sa cash para silang mga tubig mga ansaya na lisod kaso guys o parang okay budget. Buntas na. Ha? Natak na kayo. Krasa na. Kinsa ang driver? Ikaw. Driver. Yes, sa hilom na galamisa. Ha? Naibaw ka ganong naghilom? Nangaliro ng mata. Oy, di ka ang puting panada. Oo, Ikaw dahil noon. Limot ka. Nasi puto niya. Nasi puto. Anon, yung gig. Huna-huna. Para magkanding. Dagan guys, baki na. Yan ang aldiro nagmata. Asa tayo ito ah. Sa kaning saging. Oo, ang aldiro. Ikaw man ka. Nanguwag sa kanya mukhaan. Na, bato na siya. bato ni Mario di ang nagdaan. Si media. Sariyan na. May mangga na nagdaan. Kaya ka, mamay ko guys. Mahapit ng Karon pa. may ako ra. Abo di. Awin ka ko. Dari mangga. Mangga ta isa mangga.
kaninay. Ito kung kami nito pa. Tama ito sa tatay, balik. Iliakan na yun. Palilihan sa kamay. Tay mong palag kung ano, kan tatay, tatay. Kasi nagpandaw din. Oh, ay, hey, mami na sinday. Nga na ta. Riban ka te. Oh, man. Iyo para mo kita budget. Dili ko ang kunari. Uy, bay. Kita mo sa ang kuan? Kaya na lang. Pasa agigang manok ihatag manok. Nam ko try pag nabilin. Ay, pagsasalan. Kaya na lang. Ay, anong basket yan? Kuha na ako kung ito yun. Ay, kaya. Siguro sila mo. Kinsa ni sila mo? Ang sampo ni pa na. Tay, tay, tay. Ba ko na wala ilungan ng bahaw niya. Bayabas na eh. Di manggana. Ha? Indian. Kita tayo ba ito isang kita ka na isang nagtanay. May photo. Kami ang taon rin sa agi ga kayo si Juan. Ano bahaw ro bani? Ada ni hawa sa di ay. Ano nagsirgi? Ano mo siya ni hawa sa di ay. Ito malaki. Ati el. Ang hawa sa di. Basta mabot si ate. Saka sila pagkaon. Mangga. Alams na. Dihay tari. Dapoy suman. Ay bro. Suman. Dapoy. Kuya lang. Dapoy ni. Dapoy yan. Yes. Kuya, saksanin mo. Hindi rin di mo kabutay. Hindi tanaw ra. Kimot. Pagkaw na namin bro. Itang sa nasarap. Manok niya na. Wala niya. Wow. Bro, dali bro. Nanay, madu chicken dahil isa. Chicken. Yes, talagi ti pag nakati ba? Happy birthday ulit. Ano ka ulit itong birthday? Nakaabot ko. Ay, kanding na dahil. Wow. Kasi nasabon na. Ano? Ha? Kani? Kanding na. Kani ko ni? Ano ako order? Aw, abi na po. Kani? Sulang pa. Sulang pa. Bukan dyan inahon kaya ako ninda. Uy, mangga. Halag ka, ang mga nagmangga. Halag ka niya. Pa, buta nga ng pagsudan ka, please. Pa. Ano sa? Hindi pa natin mo siring, ha? He, awa. Para magkahang anak nga. Wala man mo tingin na. Bunso pala ba to? Di palayas, kani mo? Em! Ano ihaw? Ah, siya ni. Di pala yung suni mo din. Init na luto. Hay. Ano ba ni Kat? Minuto mo lang ko ini? Ano po rin ko na Ito na sa kuan. Dahil Ako na. Ano dia po ditong lang, hoy. Sana itong lang, hoy. Pinalit na mo. Halas Monica, may lang, hoy. Palihog na plato bro. Laksa. Salamat. Ano ba ni? Kumusta man pag-eskwela niyo mo pag-aral? Okay lang? Ang puwisa na pagkain. Mother, is the mother. Kaya isda. Ha? Kami saging. Nika. Na ito rin ka. Saging ka naman ka daw hindi ka. Nalagibot-ibot Ano ka? Mama Ika. Mama Ika, nagibot-ibot kay Mama Ika. Ay, lagi sa nila. Malang ay tayo na itong ko. Happy Ano yan? birthday. Booking na kami. Para ba kay? Para ba na? Alicia. Em. Ano na lang? Bakit tayo ay likuran? Kailangan. Ako tayo pinso. Ito tayo ganina na. Lagi mo kuan. Nagumbang nang ka. Nagumbang nang ka. Sige na. Ikaw na mo. Papa? Nakana diya. Bro, dali na bro. Library. Dili ka tayo. Sama kayo ba tumangga, em? Hagna? Dapat mo kuya pa, dito pa. Sige bro. Sige na. Pamalingkot na. Nando. Kay ano ko na ka? Ay kanding oh. Ano tapos kaya? Sista sila, uy. Dito kaya. Oh, bira. Dahil may yung lang ko eh. Na gumbang mo dito. Di binaha. Radyo ko na rin. Bira, anong may birada? Ay si. Saw ko sa tayo. May ka ang lingkod na dulo. Lingkod na dudo. Ay, papadlong dudo. Lingkod na. Murag na yung siyang manok ba? Tara, bahaw. Na hindi kaya lagi. Day, ikaw day. Plano na may magbigay. Kuya, si Alita?
Ate Ali! Busog ko mo dito. Asa na ito dyan? Nawa man ulit. Nay! Patagin na nga namin mo, Nay. Ay, ikaw. Kuha. Sorry at Amy. Ano naman po, sa gibuhat mo. Kadaghan mo ka na ipasayo ah. Naagi po. Ako na sa hindi pa sa'yo. Iring. Hindi dyan nga, bitaw. Kabaw. Lain na bang iring ha? Sipon. Kwak, kwak. Natumumba. Mata. Ikaw na baby. Ha? Dimingaw na siya sa imong sudan na eh. Ang lulod Hindi ka ginauna na eh. Nangka. Amy na ko ate Amy. Kwak. Na. Nay, nanay! Ate Ali, nay! Alita. Oh, salita. Ate Ali. Bawa, hindi pangyudan po eh. Mapagkaon na ma. Ma. Pagkaon na. Katuyumba dyan ako. Nay, dali, nay. Ikaw kung ba? Pa. Mambay ka. Pa. Nakilang ko si rin ko luto ah. Ha? Kao na. Asong ko? Mas ref pa. Ali. Hindi mo sa tayo, balik mo kahon. Di. May na may sudan. Ay, din. Mukhanik ka, Pi. Bahala ka na. Ay, na naman. Sabi sa ganyan, baka? Ay, ko na. Hindi, ano ako. Dapat siyang nanay. Ako na lang. Dapat siyang Ay, nanay. ko na, Ali. Dali ko na. Dali na. Dali ko na. Lagi. Ano ko? Oh, da. Mamay ka. Hmm. Bukas tutos. Dali na. Kamar. Dapat kung ba? Baka. Dali. Kawata. Da. Sige. Kami is gani ka. Ay, the 30. Pila may mong dessert eh, may salinan. Yung baligya. Ano ako rin? Dessert ikaw. Buto dahil. Kaya naman ganun tinagdag na ko. Okay, pero po na tos. Dai. Nanday, pahot na.